Hi guys, may hapon. Ato tayo lang ni Mother guys, kaya si Mother sig panawag. At katugnawan na bagi kong kanaog na. So okay, sige tawag, anhin na dinhi. Kung saman, siya anhin na dinhi. Batay mahimo diha. Kaya si Mother ang nagmando, anhita dinhi. Ako sa doon guys. Hapon na baya. 4 na. Doon na to si Mother kay mag kuan niya to. Lain na patog panluod itaw. Panluod siya. Isugay siya nung tawag. Asa man ka? Kutugnaw kay ma. Di kan ko nagbahog-baboy ko matugnaw ko sa tanan. Tiyo ka na diya kay tugnaw kayo. Ngunit siya, alin na din eh. Kaya wala na nagwan. Wala na nagwan nga nagbundak magaling ulan. Nga ko ginis Mother yun. Iya payong ni guys akong gihulaman datong kuan. So nagdala pag kog akong payong. Pero ang ringkot kani kadoy-doy niya akong gigamit. Ako tora dito. Tugnaw gikas tanan. Meron na gibaga. Pero wala ko nagsuot sa kasumis. Okay. Kanila akong gisuot kuan. Jacket. Tugnaw. Si Madera pa si buot. Sa pa kay iyang katarantahan nga ali na dinhi. Atong-atuan guys kay kuan naman sad. Grabe karon pa naglurang ang uwan sa janina. Launa pa budto nagsugod pag uwan to nag-live ko. Pag live na ko unang akong live bundak. Ito oras alas 2 lang siguro. Isa makanina pa yung kayong din eh. Yung mga bata. Ito ko kinsa. Ito yung mga bata na nila. Ayun. Mga bata din na guys. Akan na sila pa yun. Kaya iugad mo sa dami akong hos. Iugad ang galang guys. Aman mo? Kumana naman ang Merkulis? Gahapon naman. Kuwas baboy guys. Sino ang dalan guys oh. Abot na yun ang baboy sa dalan. Among dalan grabe kadamlog. Itong agianan guys. Itong tiil. Itong karon. Murag na yun na mga akbay. Nagbaha-baha pa. Kaya mo pa nag-undang ang uwan. Pero nakaringkot na ko. Hadlok yung ulan sa kong ringkot guys. Hadlok ang ulan sa kong ringkot guys. Hadlok ang ulan na tuod. Okay. Hapon na. Ito man sa simimirad to. Masad niya, kwaon lang sa din ako. Hi guys, nabot ako direla ni Mother. Yan o, basta na nana. Si Mother sige panawag. Ano ilang kondire. Gaganapan dire. Perte ka kusog sa ulan. Huwag mo yawa. Alam mo siguro na solbo. Hi guys, may gabi eh. Nabot na mi guys. So man si Mother nga, pwede magikika kuan, nag-ignam dito ni Lilin nga. Pawati ang isa ka box kay na isa pa ka box nga dako. Gitawagan magikunyag taman ganina. Kapila to siya tawag nako. Madili ko wag ka naog kay tugnaw kayo. Sige magi siya tawag, sige tawag. Namutong nagadto ko dog gabrihan. Naging nagabot si Lilin perting basaa. Daw. Nakapalit ko ni Doy og kuan karning manok. Kusog kay ulan guys. Naglunok na?
Sagdi lang. So, nara itong ipapalit ni Doydoy nga isa ka kilo. Ma'am Secret, nara ang manok nga imong ipasudan. Ipapalit ko ni Doydoy og isa ka buo nga manok. So, daghang salamat Ma'am Secret sa panudan. Ug ako na lang hiwaon na kaya ako nang i-fried. Kaya ako i-crispy fried namin. Ug nakauli dahil si Alan guys. Daw din na among abuhan kaya perfect kabasa dito sa kuan. Dani bali na mo among sugang dani guys. Halin na si Alan kaya siya magluto. Ano try ba na? Ano ka na? Crispy fry na to lang. Pasensya na mo guys sa akong kuan na naon kay mga kuan na nga wala na nga uga. Mga sinablay. Taon man nga sige magulan guys. Pwede ka kusog sa ulan karon. Di man gining ulan nagpuraan. Salamat Ma'am Secret. Salamat. Have a good day. Salamat Ma'am Piolo, nakapag-order na sila mga bata. Okay. Walang. Ano tayo? Ato na yung fried guys. Mungkin i-ampay sa mga bata, right? Ha? Ito nga ko sa pipitiyan. Pag yun sa tubig. Hindi din. Ako pag magtimpla lang. Basta taong pag-ay ko lang. Isa ka dito. Ayun ko. Basta gani ka nga nagsakay kag tricab. Hindi, padulong lugar din ako sapatos. Pag-umot Ano sa na kita. Namay mo sinilas ko sa meeting shed. Bitlip naman na na. Dilisod naman ko. Ako tayo? Ano ba yun? Ano dahil? Kutsili mo ni. Tuloy siya guys. Kaya daw ko. Paglabay ni tatay na kami sa kuan, Pitron, nag-ubil ka. Kaya ngayon man na inyong burger. Asin ko na may kapinukuha. Kuan, balik ko Hapon, buta klase pero wala daw tarong daw. Kaya gikurit. Sige ng kusinero guys. Basta magulit na siya. Pagko to. Aman. To. Apoy ketchup. Aba, kitap di. Ito. Para the sun was welcome. Just as our Lord and Mr. G. Preacher are about to receive the Liban Tito Person. Yan po na guys. Yan na mi. Ridoy. Yan na. Na may ketchup din. Ketchup mo, Beng? Ha? Gusto ka ketchup? Dili siya sa ketchup. Nampa. Salamat sa sponsor. Salamat, Ma'am Secret. Ulat, lagi. Bahungan mo karon. Biglan.
Kaya po na guys. Dahil lagi na sudan. Ang lagi na pahaw dahil. Kapinin ka na lang. Basta. Tapos may bangko na nito. Ayun, ako tutuwa yun. Ako. Wala, sulat pa sa gamin niya. Suga. Birds lagi. Bayad siya. Lugan na nakulit eh. Oh. Nagmay parate. May pag-isap. Tanan guys. Ma'am Secret, kanta. Ito kayo. Kanta niyo tanan. Ate Silo, Ma'am Tingay Beauty, Ate Mar, Ate California, Mamaya pa. Manang, Ma'am. Sis Pao, kaunta. Wen. Sir Jerwin V, Sis Ewan, panganta niyo tanan guys. And ma'am. Tawag sa ma'am. Ay, tagay mi, kay kabuton sa ero mi. Nya, buhugan tara na niya. Kinaasi ko dito eh. Siguro may ikaw ay. Sabi na siya. Ikaw ay. Ano ito? So yung ano? Itong... Yolo pamilya. Bakit mo ka ha? Hmm? Ha? Ha? Bakit ba? Sarap, ito isa lang. Ano dia? Isa itong alam na itong nag-getan hindi na. Ha? Tingnan to. Sa? Oh. Sabrina? Sabrina? Ano? Ano kulit ito? Ano?
Pawon niya na. Pagpay ko mag-video mo kay ay si Ongga. Nanghubag akong mata guys kaya akong kalayo. Digsiga kay basa akong kahoy. Tuhanas lang pag mata. Ako yung nagluto sa iyang sudan. Kaya may yang tulog kay nagwana manggod niya. Murag gilapoy siguro siya, nadugay siya pag mata. Ako na lang nagluto siya, magina magluto sa iyang sudan basta buntag sayo na karon kay nagtuhan man siya pag mata. Ako'y nagdigamo niya kaya akong kahoy di magsiga. Kuan hilak-hilak. Ug nakauli si Alan, tawa ako niya ihatag sa iya Ma'am Priolo ang ipahatag nimo para kay Alan. Siya na bahala danig unsaon niya. Og na Ma'am Priolo family, ihatag na nina ako ni Alan. Tawam si Alan. Abi siguro niya prank. Nara. Ikaw ako tike. Ha? Ako. Yung gawa mo ka. Ikaw ako. Di ba ni prank? Di lagi ni prank lagi. Nakawid na siya martilyo kay magubad siya sa kusina. Oh, imo lagi ni? Ina? Rata? Imo na dili. Sige na. Katoray mo pula? Katoray mo pula? Ha? Katong pula din. Katong na ito og 0 dayon. 20 re. 20 re mo or katong 5 og 0. Sige na. Imo na na. Oo, grabe. Gimuta ra ba na siya? Talikod kay gimuta. Gimuta. Wow, tika. Ha? Wow. Ay nakawaw ah. Salamat, Ma'am Piolo. Ay, Piolo. Priolo. Salamat, Priolo. Thank you so much, Ma'am Piolo. Ma'am Piolo. Ma'am Piolo. Priolo. Ma'am Priolo, family from Valencia. Bukidnon. Malay-balay. Malay-balay Bukidnon. From Malay-balay Bukidnon. Marami pong salamat, ma'am, sa binigay mo sa akin na 1,000. Malaking tulong na to. Magkapalit na ko na ni Upuan, ma'am. Buwad isa ka kilo. Upuan. Sa pagit. Pitsaw. Noodles. Itaw. Ipait na ko, ma'am, sa akong mga gamit kay wala mong po mga gamit sa pamanday kay nangaguba na akong mga gamit. Kanalugay na akong gamit. So, marami pong salamat. Thank you so much sa imong gihatag na ako, ma'am. Marami pong salamat. Sana bigyan pa kayo ng blessing galing sa taas. Marami pong salamat. And God bless you, ma'am. Marami pong salamat. Thank you so much din sa mga supporter ni Optic, sa mga viewers ni Optic, sa mga nanonood sa kanyang mga vlog. Marami pong salamat sa inyong walang sawa pagsuporta ni Optic. Marami pong salamat, guys. Thank you so much, ma'am. Kawo lagi ko na niyo. 1,000. Marami pong salamat, ma'am. Si Optic dito kay Ibog sila ng 1,000. Ano ga ibog man? Namay ako. Naman si ako. Ano yung wala ay? Pero harot na. Dito. Ay. Ano, agjabibi sa tik. Ng 1,000 tik. Ipalit na sa imong kuan. Rodila. Daw. Ikaw. Metrosan. Nangaguba yung metrosan o rodila. Salamat. Thank you so much, ma'am.